in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, manager o cashier sa tindahan nga nag-wholesale gitulis. Kapin 100,000 pesos na tangag sa mga tulisan. North Cotabato incumbent Vice Governor Lala Talinio Mendoza nag-file na sa iyang COC pagka-gobernador. Sa detalye sa ato mga balita, gituli sa duha ka mga lalaking armado nga sakay sa motorsiklo ang usa ka dakong tindahan sa Bagogalyera, Davao City. Nangalisang pa ang mga trabahante human gipang tiunan og baril. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nalisang pa ang manager ni ining tindahan sa Purok 6 Santa Cruz, Bagogalyera, Talumo District, Davao City nga si Joan Navales. Human siya gitiunan og armas sa usas mga tulisan udtong tutok kaganiha. Matud niya gikan sa likod nga bahin sa tindahan ang usa sa mga lalaki nga nanion og pusil kanila. Samtang nagsilbing lookout ang usa pa ka lalaki nga kauban ni ini. Ang duha ka mga tulisan sakay sa usa ka motorsiklo. Tingala ko mga taod-taod, nagsigigaw ang mga iro, man akong kaon. Nanamay ni sulod silang duha dito akong kauban ug katong lalaki nga nagdala og baril. Gitiunan to niya, gitiun pud niya sa kuan na siya nga tulis niya. Muto gisulod nang niya ayog kuan asan cellphone. Gitiunan sab og pusil ang ilang cashier nga si Mix Abejero. Nang niuna magugog sulod saya kinikaon siya. Nagstorya-storya pa mi kadali to sa pagsulod nako. Kanang wala lang ako gilakang pirtahan kay kabalo man ko mosulod siya niya. Pag man to nihigda ko niya. Wala nahigda lang ko niya, nag-cellphone ko niya, taod-taod dato kay naanay ni tutok sa kuabang niya. Hold up ni, isulod ang cellphone niya, anak siya, gisulod na ako niya. Niya gitudlo niya to mong kwarta nga sa ubos god, kay maklaro lang man nagbutangan ako, kay gina-pick up maguna ni ate maudto. Moto gihatag na ako sa iya, kay pakuha man siya kung nakatutok sa sakuha niya. Gawas kanila, gikuha sab sa mga tulisan ang cellphone sa iyang upat ka mga kauban. Gani, gihapak pa sa tangkugo ang usa sa mga empleyado nga walay mahatag nga cellphone. Pansulod mi dito tanan kaming upat mi ang cashier namo na dito sa sulod nga sige siya pangita sa daw susi nga gipanguha na mo ang mga cellphone nya gisulod niya didto muto siya na lang naa didto. Sa wala pa nahitabo ang pagpanulis na matikdan na nila nga dunay duha ka lalaki nga nakasakay sa motorsiklo ang nagsigig bahis-bahis sa tindahan nga daw nagpaniid. Nasakmit sa mga tulisan ang kapin 100,000 pesos nga halin sa tindahan ug ang upat ka cellphone sa mga empleyado. Kini ang unang higayon nga gitulis ang tindahan. Wala sila'y gwardya ug wala say CCTV sa palibot. Wala pa mihatag og pahayag ang kapulisan kabahin sa insidente. Apan base sa paghulagway sa mga trabahante sa tindahan, tambukon ug taason ang lalaki ang usas mga nanulis kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang duha ka mga laborer human gipamusil sa mga armado dinha sa lungsod Samlang, Cotabato kaganihang buntag. Nagtuo ang mga otoridad na damay lang ang duha ka mga biktima sa away sa yuta. Ania ang report ni Lizelle Banga. Patay na nga naabdan sa mga otoridad kaganihang alas 6 sa buntag sa boundary sa Barangay Tibaw ug New Antique sa lungsod Samlang, North Cotabato. Ang person with disability nga si Rufo Angelica gibana-banang anaa sa 50 anyos ang pangidaron ug residente sa Barangay Tibaw. Ug kauban niini nga si Sinon Simpino gibana-banang anaa sa 51 anyos ang pangidaron ug residente sa Green Hills President Rojas. Ang duha ka mga biktima kinsa parehong mga laborer nakaangkon og igo pinusilan sa ulo ug likod nga bahin sa lawas.
Nagtuo ang Mlang Municipal Police Station na damay lang sila sa away sa yuta. Kamulong ga trabaho ang duha ka mga biktima sa usa ka humayan sa dapit. Dihang miabot ang gibana-banang upat hangtod unom ka mga armadong lalaki nga maoy namusil kanila. Mga trabahante na mga operator og balgaong. So, nya naman ko nga area madam. Was bilit to be in conflict pa ng area Baslan conflict. Laban-laban damay kay trabahante man na sa isa ka party ni Mr. John Nietes. Patal no ang isa headset ng kanang isa no. Ang isa sa akatong nasa tubig nga nag motong headshot. Duha ka butol sa armas ang unang nadungog sa mga residente sa dapit, nga gisundan pa og sunod-sunod nga buto. Gani naka-recover ang mga otoridad og bala sa M16, M14 ug D12 sa crime scene. Gidala na sa usa ka punerarya sa lungsod ang patayng lawas sa duha ka mga biktima. Samtang padayon pa ang ginahimong investigasyon sa kapulisan sa insidente. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Duha ka adlaw na lang una ang deadline sa filing sa Certificate of Candidacy sa opisina sa Commission on Elections. Nagpabiling mingaw ang opisina sa COMELEC sa Davao del Norte ug maihap lang ang mga nag-file sa ilang Certificate of Candidacy. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mingaw ang ikaunom nga adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sa opisina sa COMELEC sa Davao del Norte karong adlaw. Maihap pa lang ang mga kandidato nga miduso sa ilang kandidatura sa 2022 national ug local elections. Una nga niduso sa iyang COC si Governor Edwin Hubahib kinsa mapapili pagbalik alang sa iyang ikaduhang termino niadtong Oktubre 2. Pagka Oktubre 3, miduso sab si Talaingod Mayor Johnny Libayaw kinsa subling mupapili alang sa iyang ikaduhang termino. Niadtong Lunes, Oktubre 4, nisangat sa iyang COC ang ilang kaalyadong si re-electionist Pantaleon Bibot Alvarez ubos sa Partido Reforma alang sa iyang ikatulo nga termino sa unang distrito. Sa samang adlaw, miduso sab sa iyang kandidatura pagkamayor si Tagum City Incumbent Vice Mayor Attorney Eva Lorraine Estabilio. Sa first day po naman, wala pa pong nag-file. On the second day lang. Then kung sa peace and order naman po, okay po ang Davao del Norte. Then they follow po yung COVID protocol po natin. Gilauban ang pagdagsang sa ubang mga kandidato ug mga adlaw ug sa mismong adlaw sa gisitar nga deadline sa Oktubre 8. So far po sa province po, isang slate, naka-file na po. Then meron pong pupunta dito para for checking of their COCs. Para sure po nila kaysa po during sa filing nila may problema pa. So yung merong mga independent, palagi ko po mga October 7 or 8 po merong magpa-file. At saka bukas. So ang pinakamarami siguro 7 siguro mo. Sa ulayng adlaw sa filing of COC, mudawat lang ang COMELEC og Certificate of Candidacy sa mga kandidato kutob alas 5 sa hapon. Apan dili sab nila balibaran ang mga kandidato nga gapanon pagikan usulod sa 30 metros nga gilayon padulong sa ilang opisina. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Duha ka mga babae ang gilaumang hugot nga magtigi pagka-gobernador sa probinsya sa North Cotabato. Kaganiha, miduso sa iyang kandidatura si incumbent Vice Governor Emelo Lala Talinio Mendoza. Ani ang report ni Lizel Banga. Duha ka babayeng lider ang magtigi aron mailog ang posisyon sa pagkagobernador dinhi sa North Cotabato sa umaabot nga 2022 elections. Kini bisan dunay usa ka Manuel Adahar ang nag-file sa iyang Certificate of Candidacy pagkagobernador. Unang misumeter sa iyang COC kaganina si Adahar ug bandang alas 11 mi-file usab si Vice Governor Emelo Talinio Mendoza. Kauban ni Vice Governor Mendoza sa pag-file sa iyang COC ang iyang anak nga si Samantha Santos nga mi-file sa iyang COC kay magpapili pagka-congressman sa ikatulong distrito. Apan,
Una gisumiter ni Mendoza ang iyang papeles sa COMELEC, nagpahigayon kini og press conference kung diin iyang gibutsyag nga mobalik siya pagka-governor aron matarong ang implementasyon sa LCAC ug ang paghatag og solusyon sa walay puas nga pagbaha sa nagkadaiyang lugar sa probinsya. Iya usab gipunti nga nanginahanglan na usab og maayong management sa pagresponde sa problema sa COVID-19 sa lalawigan. Naog ang budget for LCAC na more than 18 billion. 20 million per barangay. Unfortunately, naalay delay sa implementation kay naglobby ang Governors League na ang mag-implementar mao ang governor. Mao na siya nga naay gamay na absorptive capacity or ang utilization us-us. Swerte ang City League kay naglobby sila nga they will implement the funds for LCAC because this will now address ang mga aligot-got sa mga tao nga na-influensyahan sa insurgency sa mga NPA nga maglaban kontra sa gobyerno. Gipunting usab ni Mendoza ang problema sa baha. So gikan sa Bukidnon, Cotabato, Maguindanao area, Sultan, Kudarat, all the way to Cotabato City. So naay mga inisyatibo, ang dredging sa Cotabato City, naay mga diking nga nahitabo na kung makita nimo from Bukidnon, all the way to some parts of Maguindanao sa Tunggol. So, isa lang ni ka mga pamaagi paano makunti ang flooding. Muna nga dako nahagit sa mga batan-o nato nga mga lideres nga dili lang day pandemya siguro ang atong challenge karon kundi climate change. Apan, wala gilakbita ni Mendoza ug unsa ang iyang gihimo sa problema niadtong naglingkod pa siya isip governor sulod sa unom ka tuig. Gikan sa iyang pagpapraskon, hangtod sa iyang pagsumite sa iyang COC, gikuyugan si Mendoza ug si Santos sa ilang mga supporters ug mga miyembro sa Nationalista Party sa probinsya. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. At tangi! Installer og fire sprinkler nga nagpalusot og illegal nga droga naharang sa checkpoint. O PNP nagpahimangno nga kanselado na ang permit to carry firearms outside the residence sa pagsugod sa filing sa COC. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule isip food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpahimangno ang kapulisan ngadto sa mga gun holder nga kanselado na ang permit to carry firearms outside of residence kon PTC4 sa pagsugod sa filing sa COC. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kaadlawon sa Setyembre 30 pa, gipatuman sa Philippine National Police ang pagsuspenso sa permit to carry firearms outside residence sa Tibok, Nasud. Kabahin kini sa gipatumang seguridad alang sa 8 ka adlaw nga filing sa Certificate of Candidacy sa COMELEC.
So far karon no, ang ato ang mga constituents sa Tibok Davao del Sur compliant man pod sa ato ang directive nga dili magdala og kining licensed firearms labaw ng panahon karon sa pag-file og candidacy. So suspended ang ato ang pagdala-dala og mga baril labaw na to maskin pag naa sila gitawag nato permit to carry firearms outside residence. Naglaom sab ang COMELEC nga mutuman sa temporary gun ban silang mga gahupot og armas aron mahuman ang filing sa COC sa Pitsa 8 nga malinawon. So I hope everybody would respect this, no, para of course ang main purpose man ani nga issuance is para safe, orderly, peaceful of course ang ato ang entire period sa filing of COC. Subay sa gipatumang gun ban, ang agresibo nga pagpatuman sa PNP o mga police operations, batok nilang mga illegal nga gahupot og armas o mga miyembro sa partisan armed groups. Daan ang mga otoridad niadtong mga naghupot og mga armas bisan og lisensyado nga sulod sa pagpatuman sa suspension of permit to carry firearms outside residence, bugtong mga kapulisan lamang o militar ang gitugutang makadala og armas gawas sa panimalay. Mulungtad ang temporary gun ban sa Oktubre 9 sa alas 7 sa buntag. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Human makasignit og balor 100,000 pesos nga shabu ang mga sundalo sa TF Davao ug kapulisan sa Bunawan gikan sa usa ka pasahero sa jeep. Laing usa na sab ka lalaki ang naharang sa checkpoint sa Sirawan, Turil, Davao City nga buot magpalusot og illegal nga droga. Subay sa report sa Task Force Davao, gibana-bana ang 29 gramos sa gituhang shabu nga mo kantidad sa 200,000 pesos ang naharang sa mga sundalo ug pulis gikan sa suspect nga giilang si Ernesto Castillo Aribe Jr., 44 anyos, fire sprinkler installer ug residente sa Tel Aviv Street, Dumanlas, Buhangin, Davao City. Ang suspect nakasakay siyang motorsiklo dihang naharang kini sa checkpoint. Gipaniguro ni Colonel Darren Comia, ang commander sa Task Force Davao, nga dili gyud basta-bastang makalusot ang shabu sa syudad tungod sa kaistrikto sa checkpoint. Namakwit ang unom ka mga pamilya human midahili ang yuta sa ilang dapit dinha sa Barangay Talomo Proper, Davao City. Ang landslide epekto sa sunod-sunod nga pag-ulan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa mga kuhang litrato sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa Talomo Proper, Davao City niadtong Lunes sa gabi, Oktubre 4, makita ang nidahili nga yuta sa Purok 64 sa Bate. Unom ka pamilya og 30 ka mga individual nga apektado sa landslide ang mibakwit paingon sa ilang mga kabanay nga layo-layo sa lugar. Matod ni Nathaniel Barrera, ang team leader sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council kun BDRRMC, ang pagdahili sa yuta posibleng tungod sa sunod-sunod nga pag-ulan sa milabayng mga gabii nga nadugangan sa pagtayog sa yuta labi nagmuagi sa diversion road ang mga truck. Walay natalang nasamdan o kaha namatay sa landslide. Apan, ginasuta na karon sa mga otoridad kung luwas pa bang puy-an sa mga residente ang dapit. Yantuan na mga hapon, kauban na ito ang city disaster. Nag-request ko ng city disaster nga bantuan sa Mines and Geoscience para masutag kung safe pa ba puy-an dito o dili na. Pasiuna nang mitunol og hinabang ang barangay ngadto sa mga residenteng apektado sa landslide. Wala una pabalika sa lugar ang mga residenteng namakwit, labi na nga gilauman pa ang mga pag-ulan nga posibleng epekto sa bagyong Lani. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gikahinama na sa mga residente sa Barangay Salidocon, lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur, ang pag-abli unya sa eskwelahan sa ilang lugar nga nagatanyag og kursong vocational alang sa ilang mga kabatan-unan. Ang unang vocational school sa lugar gilaumang ablihan sa unang quarter sa sunod tuig. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy.
Mag-usa ka semana na karon nga ginatrabaho kining ginatukod nga vocational school dinhi sa barangay Salidocon, Santa Cruz, Davao del Sur. Apan, kagani ang buntag lang, gihimo sa Davao del Sur Provincial Police Office o 73rd Infantry Battalion ang groundbreaking ceremony. 3 milyones pesos ang gibubo nga pondo alang sa 2 classroom building nga dunay kaugalingong toilet. Ang pondo gikan sa programa sa nasyonal nga gobyerno alang sa End Local Communist Armed Conflict ang ILCAP nga nagtumong sa pagsumpo sa insurhensiya sa mga lugar sama sa barangay Salidocon nga impluwensyado kaniadto sa mga rebelding New People's Army. Para ma-address nato ang problema nato sa insurgency. We initially provided yung mga or gilatag nato ang mga groundworks para ma-pre-gyud ang isa ka lugar or in particular kaning Salidocon sa impluwensya sa atong threat group sa NPA, no? Kini nga classroom pwede ni siya nga magamit pod sa uban nga mga kasikbit nato nga mga barangay. Kay kini siya mahimo ni siya nga TESDA nga classroom. Tanan nga mga technical nga mga programa or lessons nga mahatag sa tong TESDA diri siya i-cater. Gikalipay sa mga residente nga makabaton na unya silang kaugalingong tunghaan alang sa ilang mga anak nga gusto lang og mga vocational courses sa Technical Education and Skills Authority kun TESDA. Salamat mi nga nanay bagong gitukod nga eskwelahan kay pati pod ang mga estudyante murag malipay pod sila kay puhon-puhon nga kuha na gud ang klase normal na nagdako na kay kanang kausapan. Gusto na mo diri na i-welding, ismaw in situ, plumbing in situ, electrical installation, maintenance in situ. Ang among gina-target na pud karon kining driving in situ o housekeeping in situ para sa atong mga kababayan nga gusto mo abroad. Human gisugda na pagtukod ang proyektong tunghaan sa unang semana ning bulan sa Oktubre. Gilauman nga matapos kini karong bulan sa Desyembre ug magamit na sa unang quarter sa tuig 2022. Gawa sa kapin, 900 ka mga residente sa lugar nga makabenepisyo sa vocational school. Mabulahan sab ang mga residente sa tulo ka mga kasikbit niini nga barangay. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usabin ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. O Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 80 kaadlaw na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!